Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Dili ni kay. Bisan unsa ka pang matanga sa tao. Bisan kaliwag ka pag ungo. Tigma lang. Barangan og uban pa. Mahalon ko gyapon ikaw ni kay. Dili ka mahadlok na ko. Dili oy. Di ko madlog mo. Usa atubang na ko. Oh. Ni atoto. Mahadlok ka na ko. Makahadlok na gina kong naong. Sa ba ito nung nakita? Tinuod ka to. Pero, tingog mo itong nikay. Pero, grabe ka ngila silang naong, oy. Bitago siya sa kasagbutan. Nga naman eh. Kisam ka ni siya. Anong parehas lang tingog ni Nikay? Nikay? Ikaw yun na? Oh, ako nito. Si Nikay. Bati na kayo kung daw tungkol kikikuha kini sa itong na diwata. Sa? Giilisa ng imong naong o bati kayo? Nya, misugot ka? Dili pa ko makalikaw sa lapok kami putos na ko. Kung dili ko masagot sa gusto sa itong na diwata. Huwa na ko igahugto. Huwa na ako ang perlas kagamanan. Pirlas kagamanan? Oy, niyan ako ang pirlas kagamanan, Nikay! Tinuod ka to? Naani ba perlas ka puti? Niya. Nahagbog ni isa diyang gidagit ka tong higanting uwak. Abi to, iitsa diri sa kuno himutangan ng perlas. Niya, Nikay. Iitsa lang. Aron dili na ka makasinggit sa kahadlok sa kong naong. Sige. Salamat to. Sige na, Nikay. Pantabali na sa pirlas nga puti ang bati ni mong naong. Gabahan perlas. Ibalik ka na ko ang kanhi kong dagway. Unsa naman, Nikay? To, naghan pagyapong butoy ka kong naong. Namunot pagyapon ako magakamot. Uy, kahon ang perlas ka puti sa pagbabalik sa kunaan ng naong to. Unsa? To, na'y kapasalanan ako pag anini ni kalibutan na. Na ko ikatabang sa mga tao din Nikay, luuya ni mo eh. Unsa may akong buhaton aron matabangan ta ka, ha? Na'y makatabang na ko to. Na. Mas gamana na ang barangan kay kanako. Tugod kay tuan na niya ang perlas sa bukid. Nga mao ang bulkan. Unsa? Ay, patilahan ka tugnaw na yun. Tugnaw na yun kayo basa ka itang tanan. Ha? Mura na ko mukaging sa katugnaw. Balik. Hangtod nga itong mga kauban, nagkurog na sab silag maayo. Ay, unsa naman tayo ni? Anin lagi ta? Dili ta mamalik sa bahay nga bato. Magpaabot lang una tatong tiguwa nga si Ibo nga mabalik. Dahil, naninian naman dayo, wapalibak ang tiguwa nga nabalik na. Noy! Noy, unsa naman? Noy, Ibo, unsa naman? Mura man gud og mikaging na ning ako ang bag ang takatugno. Nasunog yun ang tibok kalasangan. Uy! Og may mga sundaw sa itong nga palasyo sa bahay nga bato. Unsa? Agoy, wana. Makitaan makakusaray na ini. Mutago ka! Pero isur ba kayo na si Madam Makukang? Mahadlok naman ko na niya bisan kung gwapa na kayo na siya. Lain yun nagdagasutok. Gusto siya nga muhari sa tibok ingarian. Ugoy, mag-unsa naman lang unya taan eh. Nga napay ray na nga. Hala! Hala! Hala, tanawa! Tanawa ray na!
Nakalingkod na siya. Nagkurog siya. Wala, mahal nga rin na! Mahal nga rin na! Puti, salamat yung taon na nakalingkod ka na! Oh, Igura man ni siyang mitutok na ko. ay, wa man siya makailani mo. Mong mututok yun siya. Mahal nga rin na. O sa man ka? Okay ra ka? Nakabati na ba ka sa among gipanulti? Mahal nga rin na. Mahal nga rin na. Ako ni si Ibo. Oh, mitutok na siya ni mo, noy iba. Naibaw na gyuta ini. Maibaw na gyuta ini kung unsa na nahitabo ini dapita. Kung makasulti na ni si mahal nga Reyna Santan. Uy, naunsa man ka mahal nga, Reyna. Nganong miyago man ka? Gigutom na siya. Ato. Kinahanglang makakaon na siya. Magkuha kong prutas. Uy, ayaw Andoy, ayaw pag-apil. Oh, nganon dili makamusugot. Nga mangita mo kong pagkaon sa Reyna. Ayan na, kay balimbing ra ba ka? Di ka kasaligan. Ha? Ako na magkuhag pagkaon para sa Reyna. Diya na mo. Oh, diya lang ka, Andoy, ha? Ayaw yung pagtunod. Ayaw pagtunod. Ako ra ba, nagduda ra ba gyapon ko nimo nga dili ka parehas nako. Ay, kay dili man bito ta parehas lula. Tiguan kay ka, samtang ako ay bata-bata pa. Wow! Gilabti, patira labtan mo ang pagkatiguwa nga. Dili na may akong bote pa sabat. Oh, unsa man day gidudahan nimo? Nagduda ko nga espiya ka. Nagipasagol na mo. Oh, unsa? Wa pagyo ka mutuo sa gisulti natong tribuhanon nga nahiubos ko ni Madam Bakukang. Kay gibiyaan ako nila nga nahimong ice. Aw, pabasi paagi ni nila aron tuan yung ka nga bidapig na kanama. Bahala ka. Basta ako, nagsulti ko sinoon nga dapig na ko sa kamatuoran o sa katarong. Mausap man gid ang tao. O nausap na lagi ko. Di na ko magpasakop ni Reyna Bakukang. Naon sa naman sa nisi, Reyna Rosa? Ibalik mo siya pagkamadang bakukang ug batasan. Masuko siya maayo sa mga butang. Ako ang angay nilang bahayon! Oh. O dili si Santan! Hindi kung sa naman siya. Nagiskot naman siya sa Reyna ni Haring Burak. Ug si Haring Burak nagtan-aw lang niya. Murag wa pagyapon siya kung galingon ang hari. Maglakaw na kita eh! Ah? Ganahan niya maulipo na nato ang tibuok kalibutan! Nikay, suwi pag-usap pagtambal sa imong gibati nga batik ikagnaw. Wala ka paslanan to. Ha? Mas gamanan pag ito nga diwata kay ni ini perlas kagigunitan na ako. Nikay, Wala ka paslanan ka na yung maong perlas. pagpanambar lagi day tingali ang gahom niya ng mong pirlas, Nikay. Oh, gusto ka. Pagpanamba lang iyang gahom. O ang katumanan sa akong damgo. O sa akong paghikap. O ang pagkakita ko sumaabot sa usa ka tawo. Ikapa ko na ko, Nikay. Unsa? Ikapa ko. Aron na itong mamatud-an kung doon na babagay na gahom ang pirlas nga puti. Oto. Pero ayaw pagtanaw na ako. Nikay, bisan unsa pa ka dagway ni mo. Bisan malukot parang naong mo. Bisan bubalin pa na sluyo. Ikaw paghihapon akong Nikay. Toto. Nikay, ako paghihapon ay mong leading man. Huwag makapausap ini. Ikaw gihapon ang akong... Ayaw na naglahusa. Ha? Managlahi na nga itong kalibutan, Toto. Busa, hinahinayan akong tangtang sa imong kasing-kasing o gunahuna. Ito pagsultian na ni Kay. Kuha lang kong lain. Bisan imo pa kong palayat dos babas bulkan. Palayat ko. Ayaw na nang tangtangon ka sa akong kasing-kasing. Tungod kay... Tungod kay unsa, Toto. Tungod kay suda. Kababata ta. Yung kita mo'y alalay, di ba? Busa, magubad ta hangtod sa hangtod. Ha? Duko na, Toto. Ayaw git pagtanaw na ako. Kahikapo na di ka. Anong duko pa man ko yung nakakita naman ko sa mong naong. Gawas pa. Kita mang duwang batig naong. Bagay ratang sa kay. Gimot ka? Waktaw ko. Ha? Sige na ni Kay. Hikapa na. Ay, hikapa ko. Hikapa ko. Hikapa na. Hikapa ko ni Kay.
ka! Dili ka mahimong mabatay! Dili ka mahimong magbuwag! Tagay, abdi mo kay. Itok mo nung kunin mo. Ay, kasakit sa akong lambot, ay. Sabto ko nakita sa maabot. Ha? Ano day? Kung sabi mo nakita ni mo sa umabot ni kay, ha? Iwan mo tanim mo, eh. Pero kung nasukukan ako. Toto pamati. Kung saan mo na ni kay, basta ikaw musulti. Ako ginang itatak sa akong utok. Toto, ayaw git pagpaduol sa dagat. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!